Tulo ka mga Nigerian nationals ang giingong nalambigit sa mundo labi na sa pagpalsify o pagmaomao sa mga dokumento o mga IDs arestado sa NBI 7. Adunay live report si Nico Serino. Nick. Yeslan, giimbestigahan karon sa NBI kining giingong pagmaniobra o pagpameke sa laing mga dokumento nining mga langyaw nga ilang nadakpan. Ubay-ubay nga mga IDs o dokumento sa lain-lain nga ahensya, lakip na sa passbook sa laing bangko o bill sa mga utility providers. Kini nakumpiskar sa NBI 7 personnel sa operasyon sa Lapu-Lapu City kagahapon. Nakapasurpresa sa mga IDs o dokumento ang lain-lain nga pangan niini apan pare-pareha ang mga naong sa mga hulagway. Ang ubang IDs halos muparehasab ug ngan lahi-lahi lang ang spelling sa tao. Ang NBI Cebu District Office ang mihimo sa operasyon human sa reklamo sa complainant nga Pinay batok sa karelasyon nga Nigerian national. Gingong giagni kini sa pagpakig-cooperate aron makaproduce og lain-laing fake IDs gamit ang iyang pangan. Ang mga peke nga ID ang gigamit pag-open sab og lain-lain nga mga bank accounts nga kuno gamiton sa mga financial transactions posibleng may kalabutan sa online scam. As you can see from the numerous seized items we seized from them, it constitutes multiple counts of falsification. Arestado ang target nga si Agustin Cuocha alias Arlade Clean Frank ug mga kaubanan. Gipaladman pa ang investigasyon sa katuyuan sa mga suspect sa pag-falsify sa mga dokumento ug nganong gimando ang pagpaabli og bank accounts. Ang ubang fake IDs gingong sa downtown area kuno gi-reproduce. Some banks nga ni-refuse sa katong mga ID nga PhilHealth and BIR. So they went to some extent nga mo secure sila og other IDs based from the conduct of search na po may nakita nga mga police clearance. Gisuwayan unta sa GMA Regional TV pagkuha sa habig sa mga dinakpan nga nakadetain sa NBI detention cell apan wa sila mutubag sa among mga pangutana. May ikaupat pang gikustudiya sa NBI apan gi-verify pa ang identity niini kay giingong walay kalabutan ug mibisita lang sa lugar. With regards this incident para at least ma-aware sila nga katong bank account nga na-open is contains fictitious personalities. Yeslan, nakig-alayo na sab ang NBI sa taga Bureau of Immigration aron masusi ang status ning maong mga foreign national sa ilang pag-istar dinhi sa nasod apan sa inisyal nila nga pagpangayo sa mga dokumento wala kini sila makapresentar sa ilang mga passports. Lan? Daghang salamat Nico Serino.